It's okay to not know where to go from here. Maybe this is where you're meant to stay for a while. If you found yourself exhausted emotionally, di ka naglanat sa tao na imong panghihigugma. Damain pantagad ang imong gipanayo. Mulingi lang siya nimo sa panahon na botawag ta siya nalan. Ubanan ta niya kung ganahan ka magpahangin sa katagatan. Simpleng butan. Tevo, mga simpleng butan na dilit niya bahatag. Sevo imong gitubos, mao dili kalimod, na ikaw karon nasakitad. Nakapoy na ka sa kalibutan nga wala miuyon sa imong pangandoy. Mao, pahaway usa. Panahon kini para insaktoon pantimban ang mga desisyon sa kinabuhi. It's okay to not know where to go from here. Maybe this is where you're meant to stay for a while. If you're in the process of healing, Dear Self is a book to help you heal.